mag-unboxing ta sa aming mga dala galing Philippines. Pero ito na, inopen ko na siya ang suitcase guys. So gitapo na ko tanan mga dala na gikang Philippines, ipanguha mga sinina. Kay nakabot mi diri sa balay is the other day. Pero midnight na, mga 1 AM na. Then yesterday kapoy kayo nagtuluga ra. So karon ako siyang i-sort, then ako siyang ipakita sa inyo ang mga dala. First, ako t-shirt diri sa Dubai. Thank you to my sister gikan sa Dubai. Oo, na ako Dubai t-shirt pasalubong niya aside sa chocolate. Hello. Tagalog niya o chocolate. Thank you. Then kalo na Dubai, ani ko. Nagdala ko basket diri pa. Butang ako siya diri ang nahuman. Napoy ka Frank, Dubai na t-shirt. Sa munduhan na. Muning galing sa akong kandali. O na ko ang video para di ta maglangan og edit. Kaya akong phone is memory full. Tapos, gikan sa akong sister na si Grace, shout out. Thank you. Gitagaan niya si Frank o tasa. From Kultura. Pag Cagayan ka sa SM, mapalit ni mo na ang Kultura na tasa. So, nindot kaayo, Philippines, na perlas ng silanganan. Pero di ko sure, pwede ni siya dishwasher. So, need to do that by hand. Tinapo ko yung t-shirt. Hala, akong isa ka t-shirt. Duha niya akong t-shirt. Ganon kay Koke Philippines. Na siya jeep. Magamit na ako ni. Kay summer na dali sa Germany. Magamit na ako na. Pero ang isa ka t-shirt na ato, walang gibot ako hagibutang. Dayon, ako mga ingani. Kung ano siya guys, compression socks. Gamit kayo na ako ni sa trabahoan. So, naggipalit sa kong manghudaan dito sa online. Kay, I think mas barato siya dito sa, naadyo ko yung ani dito sa Amazon na ako i-order. Francis, be quiet, mama is vlogging. Na ako 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mga kuan siya, mga naa siya, mga design na fruits, na bird, na. So na ako. Tapos ako ikujisan. Isa na kapakang ipalit kay ginagamit naman ni siya. After bitaw mag-summer diri guys. Kanang itom na kay summer diri sa Germany. Kapalit ko isa kapak. Ginagamit naman ni siya pag human sa summertime. Para mawala mga dalikdik ba sa summer. Ana. Tapos ako pansit canton. Nagpalit ko og chili mansi. Sa kapak lang. Tag sa kapak lang. Kay di mayo ang pansit canton na fermentation. Na ako'y extra hot chili. Tapos na ako'y calamansi para sa bata. Lamig yun ang pansit canton. Tapos kani siya, if you don't mind, nagdala ko duha ka bulad. Duha na ka bulad akong gidala. Ako man din ako ni nang abrihi. Duha siya ka bulad akong dala. Isa akong abrihon ha kay nakapack yun siya. Pusit na bulad. Nagdala kong duha ka pusit na bulad. Dagko siya oh. Duha ra po na akong gidala. Kaya pag magluto ko dirig bulad, isod ka ayo. Manimaho gid ang balay. So sa gawas ra siguro na ako siya lutoon. Tapos nagdala kong Milo. Duha ka Milo. Ang isa ani pasalubong ata ni Ella kang Vanessa. Duha ka Milo. Lami ni siya isudan sa rice. Tapos na yung mga hinatags ni Grace. Tita Grace. Kuhanin siya, sama niya siya? Pinyato. Thank you. Wala ko magkaon sa Pilipinas, so diri pa na ako siya makaon. Tapos, na ay Dorian tart. Na atay Dorian macarons. Dorian, I think, Davao ni gikan tayan. Tanan. Dorian yema. Tapos, napay pinyato. Tapos, napay gikan ni tanan ka Grace, akong manghod. Angel's homemade yema. Ang butang umakaon na mo ni tanan. Dugay-dugay yun ta. Dugay pa. Uy, may 28 ang nila ma-expire. Mango tart. Tapos, ako dalang piatos. Duha ka piatos. Nagdala ko piatos kay yatag na ko ni sa among silingan na Filipina. Tapos, daghang kay kog lulits na dala, ginisang alamang. 1,
to hot and spicy ni siya. Kaya ako ramay mukhaon. Mani sa mga alamang. Ako'y dalang, naday ko'y dala isa na normal, sweet and classic. Pero tanan jud akong dala is spicy. 4, 5, ako man 5, 6, 7. 7 ka. Kuan. Tapos na ako'y lolits dala na dayok. Kailan mong dayok? Masarap tong dayok. Ang expiration natin niya, I think 2026 pa or this December, so okay pa siya. Tapos na ako'y dalang bagoong. Ginamos, bagoong. Tapos si Ella nagpalit ng Hello Kitty na soft candy. About, kung ihatag niya kung Vanessa or kanon ba niya. Na siya dalang dried guava balls. Imuha na pinalit. Oh. Tapos na siya pinalit na Mikmik na ube flavor. Tapos, ano Kapita Grace ni Gikan, Dorian Sticks. Tapos, nagdala ko Kopiko Brown. Tag-isa kapak lang, guys. Kay, I think, na-notice na ko ang kape sa 3-in-1 sa Pilipinas. Very kuan, siya strong. Basin atong kidney, ani. Kopiko Brown. Tapos ko Kopiko Black. Kopiko Black. Tag-isa kapak lang atong gidala. Na ako'y sinigang. Sinigang sa gabi akong ipalit. Sinigang. And then, ako'y Dorian Bar. Gikan kang Tita Grace, thank you. Nagdala ko star anise para pang humba. Isa rin po na akong ipalit kay dali siya ma-expire. Tapos na ako'y chili powder dala. Then, nagdala ko banana blossom kay I think pang humba ko once in a while. Tapos na ako'y magnet. Gikan sa kong manghod gihapon. Cagayan de Oro. Thank you. Magdakog yung gasto si Grace sa mong pagkauli ba. Tapos ako'y dala isa ka box na Sky Flakes. Kay favorite niya sa mga chikitings. Then ay pinalit si Ella na Jelly Ace. Tapos nagikan pa din ka Grace. Thank you. Philippines na pouch. Magamit yun niya siya para sa itong mga ka-make-upan. Or gamitan ako niya sa trabaho. Kanan ko ano trabaho Philippines. Na siya gihatag na bag. I think pwede na ako siya mahimong shopping bag diri sa Germany. Philippines Tropical Paradise. Thank you, Grace. Then nagpalit si El ay Hi-Ho. Ikaw ba peta ne? O si Babo? I think si Babo kapalit ani. Then kuan man siya peanut na ang tayo peanut diri sa company. Palit ni siya din diri na dalag apil. Si Babo ani kay kanon tanin nila ni Francis ako itang. Tas kani Jollibee ni siya gikan sa birthday ni Francis. Mo ni siya ang gift ni Jollibee sa iya ha. Tapos taga ko ging ani toolbox ni siya Jollibee toolbox kay ang birthday ni Francis ang theme is Jolly Race. Tapos na ako'y 20 ka giveaways na loot bags na yung ani. Tapos ang mga bata na ning join is wala ka botog 20. So gidala na ko ang uban. Nagdala ko og upat. Ang isa ani kang Francis or Francine din. Ang tulo ani, ang duha ani sa friends ni Francis na best friends niya na boy. Si Bruno o si Sean. Tapos na ako'y dala dire. Kani siya white flower pinagipag. Sugo ako ni sa musilingan guys. Ako na siya ihatag. Filipino na muna silingan. Tapos na ako I think kani siya is magnet. Philippines sa magnet na jeep para sa ato ang ref. Tapos nagpalit ko og Philippines na Cagayan de Oro na t-shirt sa mga bata. I love CDO. Napadere. I love Cagayan de Oro. Cagayan de Oro City. City of Golden Friendship. Taga Cagayan day mi guys. I was born natawod jud ko sa Iligan City but namalhin mi sa Cagayan de Oro. So that's why Cagayan de Oro na nato mga t-shirts no. Namalit mi kay para na sila souvenir sa mga bata, masuot nila sa school o sa kindergarten while it's summertime. Tapos ipadala ko sa kong manghod ni Grace o kating ko. Thank you so much kating ko. Kuala ni siya na kating ko. Nanay kompleto na sa sulod na ano siya yung mga unsa ni liniment, unsa pa ni diri capsule, ointment, helps relieve pain and itch. Sa panid mga inhaler unsa ni muna siya. So thank you Grace. Feeling na ko kay gasto akong manhod ng si Grace pag uli na mo. Sorry.
Tagko kayo daw. Feeling ako nagastuhan siya kapin. Sorry, thank you Grace sa mga ano. Dagan kong mga dala, nagigamit na namin guys. Tapos na ako'y dala na Goldilocks pulburon para lang kung tahay mag-cravings. So nagpalit lang kong isa ka box. Kani siya para lang na sa balay. Then another Skyflakes. Na nakapak. Skyflakes is the best good kay mga tambal nagkabuhi pag magbiyahe. Tapos, this for you, from you. Di ka nini mo. Nagpalit sa ilag mango pineapple balls. I think yan yung siyang ipasalubong ka, Vanessa. Tapos na ako yung mega sardines. Nalimot ko dala o red. Spicy. Pero na ako yung mega sardines. Lima lang siya kabuo. Mahal yung mega sardines din, no? Tapos, yung choco ice gem biscuits. Mahal siya giyaho sa una. Diba? Marami siya giyaho. Ikaw ba ito ni? Partner Gray, Ella. Tapos, nagbalit po siya og butter, coconut. Pasalubong niya ni Vanessa, guys. Tapos, na ako'y dalang daghan kay corned beef. Then, ang duha, kauna na mo. Ako nang giluto ang duha. Corned beef, para lang sa mga cravings natin ko. Ana. Tapos, Yaya, gikan ka, Tita Grace. Ako din Tita Grace, unbox diba? Sing abrihan din ilang isa. Thank you, Tita Grace. Tapos, sa kanina other eh. Uy, nami. Hala, ang jeep ni Francis ba? Ka? Naman, tudal to. Tapos, Francis atis ka na. na jeep. Thank you, Tita Grace. And then, bulak-bulak from Tita Grace again for Francine. And then, kadyo lang, info. Okay na? Tapos na ko yung ani guys, naka-freezer siya actually. Ice pop pero mango flavor. Nakita na ko siya sa Ororama. Lami siya guys. Natilawan na mo kanina. Upat niya among dala. Upat akong dala na. Alam itong isa na, abrihan na. Lami kaayos siya. Katong mga magbakasyon sa Philippines na mukhang kay lisod ya kay mangga diri no. Atong mango diri kay Diltamis. Ice pop siya, mango flavor. Very yummy. Recommended. Recommended yun na dalon. Ano siya. Tapos, kabalo ba muna ako'y dalang toyo nung kabuok. Nagdala kong toyo kay diri sa Germany. Lisod kay pangitaw ng toyo. Although, na siya sa Asian store, pero medyo siya kamahalan. So, nagdala kong unom ka toyo. Silver Swan, kay ang toyo na diri lahi. Tapos, nagdala ko og hinatag sa kong ante. Si Auntie Jose. Shout out. Thank you very much. At Sara, ni survive yun siya guys. Gibutang na mo og kanang homemade at Sara ni siya kaning papaya. Pickled papaya. In English, I think. So, ning survive siya. So, naka-tape ni siya tanan guys. Gi-tape siya maayo para mo survive. Ni-survive siya. Nadala na ako siya gapil. Tapos, dagan kay mga hinatag ni Tita Rem. Mga kurumi na ballpen o mga kurumi na mga gamit nilang Francine. Thank you. Di na ako mapakita kaya na sa taas ni Francine. Yan ang ipang-arrange siyang gamit. Then mga toys gikan ka Tita Grace. Thank you kan Tita Rem. Thank you kay pampalitan yun nila mong si Francis dito. And then naakoy mga nadawat gikan sa akong sister sa Kuwait ay Dubai. Mga makeup. And then, lipay kay Kuani guys. Kaya na ako'y Harry Potter. Ay, abi ninyo, lately, nabuang yung kong Harry Potter. So, gitagaan ko yung mga Harry Potter na makeup. O, tanawang sulod. I-separate unta na ko siya og unbox. Pero I think, pagkan kay ko video na i-edit. Oh. Kuani siya. Harry Potter na lip gloss set. Tapos daghang kay makeup iyang mga gipanghatag sa ako kay akong ate. Kuan siya sa makeup guys. Mo siya basta. Nakoy Harry Potter na sa man na lip gloss gihapon. Harry Potter na lipay kay ko. Harry Potter na sa man I think ko ano siya. Lip mask. Na Harry Potter na Gryffindor ba ni palette. And then Harry Potter na palette gihapon siya.
Dili na ako nagamiton kay collectible. I-collect na ako ng Harry Potter na makeup, guys. Kay lately na ganahan ko Harry Potter. Then, tagaan kay siya makeup gipadala sa ako. Kaning bag, makeup ni tanan. Gikan og Dubai. Thank you very much, Sisi Madi. Thank you. Kaayo. Full of makeup. Tanawa. Oh. Dayon si Madam. Among eldest. Kitagaan ko niya mga pasalubong. Thank you mga pasalubong na kurumi sa mga kids. Di na ako mapakita. Kanina video is more like thank you sa mga nagipanghatag ninyo. Diba, niuli ko Pilipinas, di lang po na ako yung nagdala. Daghan po sa ipadala sa amo. Thank you very much. Itagaan pa ko niya ring, nag-harbor na nawala ang ring, guys. Nawala ang ring. Ambot, ahan ako siya nabilin sa plane or sa kuan. Nawala siya, pero yeah, nga naman jud. So, that's all guys. Atong dalagi kan Pilipinas. I'm very happy na ni-survive ang bagoong. Oh, ayun siya nabuslot. Pero plastic ni siya. Lulits na brand. Recommended. Kay dili, plastic siya. Dili siya glass. So, di kay ka maglisod og dala. O gani, proven and tested na ni siya. Kay sige kong dalaan ni sa una po nagdala ko yung ani. Then lami siya. Pag mga cravings ni mo, okay kayo siya. Lulits bagoong. So, that's all guys. Thank you. And we came home safe from Philippines. Napakoy off. So, akong gigamit siya para ako ang i-edit ang mga videos on katong akong na-meet na followers sa Ororama. Thank you. Wala kay ko naulaw kay ko niya, pero thank you na nakailasa mo sa Cagayan de Oro. So that's it. Thank you until next video. Bye.